Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing, nag-ingon ang Ginoo. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod og nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutana siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Tungod niini gikasab-an siya sa mga tao nga nag-una o gipahilom siya. Apan mikusog hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy intawon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga ang buta dadon ngadto kaniya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita siya og misunod kang Hesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung ni aroy nagda dinhi og mga bata nya magsinggit-singgit, unsay inyong buhaton? Pahilomon o daygon? Tubag. Sa inyong balay, kung ang inyong anak o inyong apo magsigdagandagan, sigig singgit-singgit, unsa man? Pahilomon o daygon? Kadtong moingon nga daygon, congratulations, pwede na mo mga matay. Nga naman, tungod kay liwat mo ni Jesus, liwat mo sa mahal nga Birhen Maria, nga maluluyon o maaghop. Tanawa ang mga tao nga, tinaw kayog tinagdan, ang buta nga nagsigig-singgit, sigig-singgit, ilang gikasab-an, ilang gipahilom. Di ba, mao man yung mga attitude nato, no? Na magsigit-sigit, hilom, sama niya. Yagdigyon mo hilom, hapak kong ba na mohilak na noon. Inignaab na sad, hilom ay hilak, nagihapak na nimo. Mga buangon kay ta. Mo na kadto sang mga moingon nga ako gyung kasabaan pa dir, akong pahilomon kay saba kayo, impiernohono na mo. Mga igsoon, kining pagka maluluyon o pagka maaghop nga maoy tema karon, sub-theme karong adlaw sa atong kapistahan sa mahal nga Birhen sa Rigla. Usa kini ka nindot kaayo nga bertud or hiyas nga gigamit sa mahal nga Birhen aron matuman ang kaluwasan, ang pagkamaluluyon, ang pagkamaaghop. Unsa man ang pagkamaluluyon? Unsay binisaya in English anang pagkamaluluyon? Merciful. Ang pagkamaaghop, ako ba sa kukibaw? Unsam det? Oy mga sister, unsay ana? Samot na ning mga pari diri, murag ba sige ni kahibaw. Kamo dia,
Karaan-karaan mamugnaong saan. Ambot og unsa nang maaghop. Unsa na? Compassionate, merciful and compassionate, or merciful and kind. Basta nga akong nahibawa na kanang pagkamaluluyon o pagkamaaghop, kanabang dili ka masuko sa makasasala. Kay kani manggong kaluoy mga igsuon, gamito ni para sa mga makasasala. Muna siya. Nya kasagaran nato ang makasasala, imbis nga maluoy ta, masuko na hinuon ta. Muna si Jesus o si Maria, gigamit ni nila. Sa dihang gikulata nagmaayo si Jesus, gikulata niya, gibitay na sa cross, ang gigamit ni Maria, kaluoy o kaaghop. Kanabang di gyud siya masuko sa nagkulata o nagbitay sa iyang anak sa cross, naluoy siya. So mo na ang atong himuon, ang kaluoy para sa mga buangon. Gikono, lingian na imong tupad. Maabot ra man naghonghongan. Ing na kuno, ing na maluluyon ka o buangon. Ing na. Asawan. Kon pananglitan, masakpan imo imong anak nga nagsuyop og siyabo. Unsa may imong bation? Masuko ka o maluoy? Sugod karon, sunda si Maria, inigsuyop si imong anak, nasakpan nimo ing na kaluoy sa akong anak ni suyop. Ana, luoy kay na siya. Kung na kay anak nga tapulan kayo, di gyud mo bangon dali unya, dugay kay matug unya, human di gyud masugo, dako pa kay kaon, bati pagyog naong, bugo pagyod, saputon pagyod. Unsa may imong bation? Maluoy ka o masuko? Kaluyin na kay liwat na nimo. Anak ko na nimo, ang akari maliwat sa pari. Naunsa ka diya? Usahay makatampo sa may panagsa. Ay panagsa raman sa gayo, og nay mo kumpiyansa. Unya sa kang pari, masakpan ninyo nga nadisgrasya ang pari sa lektor. Unsa may inyong bation? Ailan ang lektor, lektor. Ato lang sa youth leader. Yang youth leader, lucky ra ba? Unsa may inyong bation? Masuko mo sa pari o maluoy? Sugod karon, maluoy gyud mo. Nakaluoy ni Father, daghan na kaayog na birahan. Di gibira nga kurinti ba kay naputol. Kurinti sa kumbinto gibira. Ana. Kaluoy mo na gigamit ni Maria aron maluwas kitang tanan. Mo nang do na tay gitawag og divine mercy. Dako kay grol si Maria nganong si Jesus nahimong maluluyon, kay si Maria ang nagtudlo sa iyang anak sa pagkamaluluyon pinaagi sa iyang panigingnan. Muna kamong mga inahan dinhi nga ni aron hinaot untang muliwat mo sa birhen sa rigla. Usa sa iyang mga reglamento, rules, ang pagkamaluluyon. Kaluyi ang mga makasasala. Kung ang imorong silingan, gasigig libak nimo, unsa imong bation? Masuko ka o maluoy? Kaluyi kay nagsigig libak, nakaluoy niya gisigihan kog daot. Ana. Kung ang imong bana nasakpan nimo nga dangabit, unsa may imong bation iniguli niya? Kaluoy sa kong bana, luya na kaayo. Okay. Kana kunong kabit, makaluya man na. Ana. Pero kana kunong kuan, kana kunong asawa, makaluod. Ingon sila, wa man ko kasuwayan na, makasuway. Distansya sa kaing madre. So, wa jud ko maluya. Pero naluya ko karon oy, pertin trapika dito pag padong nako dire. Abi man ako dali ra pag-anhi. Sus, dito pa lang unahan sa akong simbahan sa San Vicente Ferrer Liluan. Porti namang trapika.
di naman hapit mo irog pag-abot sa tayod. Kaagi man kog habal-habal driver nga nanampiling ba, wagi tayo ni sakay. Nako, habal-habal ka? Siya, sige sir, habal ta. Diba, sakay ba? Sakay. Nako, sige. Siya asa man ta, padong sir. Nako, adto sa open, kay murag late na ko da. 30 minutos na lang. 30 minutos, gikan dito. Padong din hiya, o 35 minutos na lang. Ana, abot yung ko diri 5 minutes before sa time. Habal-habal, makatabang gining habal-habal, no? Daghan na yung naluwas anang habal-habal. Daghan sang nataw tungod sa habal-habal. Di ba? Mamaya kung gisakyan karon, naluya ko pating kusugang padagan, abot ko na ako dire, di pa ko kaklaro kay tao niya, nada yun, nagsigig bunlot ako, padir, picture ta. Nako, kawa sa kaluoy, ani mga tao. Maupay pagbiya na ko sa balhabal, kurog-kurog pa akong tuhod, kay hapit na lang may mga bagid anang naang kuan, mga sakyanan, kay ma-overtake yun ba? Ana, kay magdali. Abot dire, picture noon. Pero may na lang sanang napay nagpa-picture na ako, kaysa ako na'y picturean dias lungon. Kamo, sagot mo, na'y magpa-picture ninyo, na'y mo picture ninyo. Asa man yung gusto, na'y magpa-picture o na'y mo picture? Karon, ang imong bana pag uli, gikas iyang kabit, luya kayo, nya gigutom pagyod, nya moingon, dai gutuman ako unsa may imong buhaton, imong sukaran og pagkaon o imong balikason? Nanay mga yawanon nga nitubag. Grabe ana. Di ba? Ako lang nang gihimo example kay usahay manggod. Nalimot ta nga ang pagkaluoy o kaaghop makaluwas. Naay inahan nga nagsigig ingon ako, padir unsaon man ni nako akong anak, purti na nakong kasaba padir, purti na nakong may ani. Karon hinuon ni kuyog na man Ginoon adtos laki nga adik ra ba kay tustanan padir? Nya ni kuyog na no nang yang anak nga babay, way kasal, siging tinukhangay. Unsaon man ni nako padir? Nga mausab niya akong anak, ako din giingnan, ayaw na paningkamot nga mausab ang imong anak. Sa may buhaton, kaluyi og higugmaa ang imong anak. Iapil sa higugma katong daghan kay patik nga kusog kay musuyop. Kay bisag kusog tumusuyop, kusog masadtong mugakos sa imong anak. Hindi gumagsuyop ba? Gakos dayon. Ana. O kamo, unsay buhaton niyo sa iyong anak? Ingon ana inyong anak, babae. Kasabaan o kaluyan? Nakaroon unsa may mga buhat sa kaluoy, natay gitawag og works of mercy. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize sa works of mercy? Duol dire, tagaan tamog 1,000. Di apay sobra sa akong gipliti sa balhabal. Kinsa dia? Duol dire. Pila ka buok works of mercy? Pila ka buok? 7, 9, 12, 14. Pila ka buok? Wagad kay baw. 14. 7 corporal works of mercy, 7 sad ang spiritual works of mercy. I-google na ninyo, makita na ninyo. Google ba? Ana, pangutan as Google. Unya, buhata na. Usa diha sa ganahan kay nako kanang gitawag og comfort the afflicted. Usa na sa mga 7 spiritual works of mercy. Nya sa corporal works of mercy, sa 7 ka corporal works of mercy, ang ganahan kay nako kanang yung welcome the homeless. Nahan kay ko ana. Karon, butang nato nag-away ang imong bana ug ang iyang kabit. Nya gibiyaan sa imong bana ang iyang kabit. Naghilak ang kabit kay mabdos na. Nya moduol siya nimo. Imong i-comfort o imong tamparoson. Kay bao jud ka nga mo nay kabit sa imong bana, nya kanang imong bana naa magay batasan nga may pagkayawanon, inighuman yag pabuntis dire, takli na saglain, parehagod nimo gipabuntisan pug ka, nya ngadto na saglain. Ana, unsa may imong buhaton sa babae? Imong i-comfort
o imong tamparuson? Kung imong tamparuson, padong nakas impyerno. Pero kung imong i-comfort, perting haya-haya. Nya unsaon nimo pag-comfort? Usas imong i-comfort niya, imong papuyon sa inyong balay. Welcome the homeless. Ngano man, gihingin lang siya siyang ginikanan kay nagpakauaw sa ilang pamilya. Karon midangop siya nimo, welcome the homeless. Di ba? Nganong gasigi na mamog lingo-lingo. Sige kano, lingian na imong tupad. Ing na musunod ka ng gisulting father. Ing na kano. Di ba? Ungongi imong tupad ba? Na okay na nimo. Ing na kano. Mulingo gani, ing na yawanon ka. Nya, moingon gani, musunod jud ko anak day. Ing na dayon liwat kas mahal nga birhen. Tanawa si Judas, gi-welcome ni Jesus, gi-welcome ni Maria. Nagbudhi ang mga apostoles sa anak ni Maria. Gauna si Judas, maong gidakop si Jesus. Sa dihang ni gidakop na si Jesus o gisugda nagkulata, nanagan silang tanan. Ni ay San Pedro sad kato Simon Pedro na makak og katulo atubangan ni Jesus og ni Maria. Sa dihang si Jesus bunog na kaignaong, niingon pa yung katulo, wa ko kaila ni ana, sayod ang Ginoo, wa ko'y labot anang tawana, wa ko kaila ana. Pero si Maria, iya gyapong gi-welcome ang mga apostoles sa dihang si Kristo nawa nas kalibutan. No? Ug mao na nga naluwas ta kay nalig-on pagbalik ang mga apostoles, human sila nagkatibulaag, human sila nangahadlok, ni balik og kalig-on tungod kay si Maria, mitigom nila pagbalik, gigamit ni Maria ang iyang kaluoy og kaaghop. Kay kung si Maria wap amaluoy, iya gitong ingnon, mga wa mo'y batasan, wa mo'y igabahos, mga buanga mo, gibiyaan ninyo akong anak. Wa kay mo muduol dito sa krus, ako ray ni duol. Nya moingon din si San Juan, ako day ni duol man ko. Unya gwapas ako dito, muduol ka. Moingon sa to San Juan, dagan sad. Pero naluoy si Maria, wa mang sukmat, wa magkanang nguyboy, gilig-on hinuon niya ang pagtuo sa mga apostoles, mo nang misabwag ang mga apostoles sa mensahe sa Dios uban ni Maria sa sinugdanan hangtod sa Pentecostes. Nya paghuman ana ming-abot nganhi sa upon. Niabot din Makasimba ka taron o guwap ato si Maria milig-on sa mga apostoles. Waoy. Karon mapari ka ko o kaning niya sa kong luyo, mapari ka ni sila. Wa sad. O karon di ba tungod sa kaluoy ni Maria, dagko na kay kolekta din karon nigsugod na nagsoroy sibot. Nindot kay na ubay-ubay ra ba mo? Lipay kay mi ani. Kamo sang di muhog sa kolekta, bantay-bantay mo. Kitaan ra ba mong Mother Mary? Tuwa mo siya sa babaw na, kita kayo. Kinsa tong naglingiw-lingiw. Mga igsoon, mao ni ang solusyon. Gusto nimong luwason imong pamilya? Praktisa ang kaluoy, dili ang kasuko. Kanang makasa imong anak, ayaw kasabi aron makamatngon, kaluy aron matakda nimo. Kay inigsugod nimong kaluoy, mutakod na ngadtos kasing-kasing sa mga tao nga naay mga yawa. Muna sa atong unang pagbasa, gipangpatay ang mga tao tungod sa sugo sa hari. Nya daghan sa mga magtutuo nga mga Israelita mibalhi na ngadtos pagano nga mga tinuhuan, pero naay daghang nagpakamatay matud pa sa unang pagbasa. Nganuman tungod kay ang ilang kasing-kasing gilig-on sa gahom sa Dios. Wap atong mataos Kristo, wap atong mahal nga birhen, lig-on na sila. Pagkatao ni Kristo ug sa atong mahal nga birhen, ni samot na gyud kaligon mo nang daghan kay tag mga martyrs, malipayon nga nagpakamatay sa Mang Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Nakaron kamo, malipayon ba mong magpakamatay para sa mga buangon ninyong mga kauban kinabuhi? Ha? Kamong mga asawa, iniguli ninyo sa inyo karon og buangon ang imong bana, ing nadong
magpakamatay nako para nimo. Mingon din na imong bana, sugdan day nato. Ana, kamong mga bana nga dugay na kayong gaantos inyong mga asawa, ilisi na ng inyong pag-antos karon og kaluoy. Muna inigsigig yaw-yaw na inyong mga asawa, nga murag yung iro siging paghot, ing na dahil kaluoy sa kong asawa, wapag yun malubat. Ana, nagisi ginirong ba. Kanang mga nangutang ninyo, nga wag yun mo bayad hangtod karon, hastang ilang 13th month pay, nakadawat pag yung bonus, di yun mo partial, ayaw na paningla, kaluyin na lang na, no? Ing na kaning mga tawhana, no? Kaning silingana, maogi ni akong puhunan, aron maliwat kong Maria. Kaluoy, di yun kahinomdom og bayad. O, ana, nyagwa na sa tuy kwarta, mahinomdom tog dool nimo, nga naluoy man kaniya, maaghop man ka, imo na sang hatagan. Ana, inyo nang buhaton. Dili mo mabuhat. Oy, unsa to atong gisulti sa Salmo? Unsa to? Ang tubag na to ba Salmo? Ha? Unsa gito? Mangudigo lang ko aron masipya to niya ko. Lahi man niya kong ginahuna, lahi man sa tong Salmo inyong gisulti. Hay man to. Oh, dira. Niingon dire. Tagai ako kinabuhi Ginoo og tumanon ko ang imong kasuguan. Kaning akong gisulti sugo nis Ginoo. Karon kay gitagaan mamog kinabuhi wa pa mamupatyas COVID. Saman, tumanon ninyo ang sugos Ginoo dili. Ang dili mo tuman makubid. Joke, di natin simbako sada. Pero sige lang, og makubid mo basta mutuman lang. O, di ba? Sige, katong mutuman manindog tang. Mga igsoon, uban sa dakong pagsalig sa mga pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, ipadangat ta karon ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo ug masaligon kitang muingon pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko mamahimong ihemplo sa katawhan diha sa pagkamainampuon o pagsalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magmadasigon og magmatinumanon sa tahas nga gisangon kanila aron mamahimo silang buhing saksi sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang atong mga sponsors o benefactors makanunayon sa pagpaambit sa mga gasa nga gitugyan kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabotaw na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa Regla, dungga kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalapuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal
nga ang mga sulugoon sa Dios, Teopilo Kamomot Obispo, og Joel Sibalyi Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen sa regla, tungga kami Ginoo. Nga ang atong mga igsoong mihalina, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa mahal nga Birhen sa regla, dungga kami Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang mga pangamuyo sa imong katawhan, tabangi kami sa pagpuyo ug pagtuman sa imong mga kabubuton, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.